Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Jessa. Sa dili pa nato pagatun-an kung unsa ang pantawo nga pulingan or personal pronoun, mukanta usa kita og usa ka kanta. Ako mali pa yun, ikaw mali pa yun, kitang duha mali pa yun. Siya mali pa yun, sila mali pa yun, kamong tanan mali pa yun. Mga pulis sa ngalan, ako kami kauban, kita duha magdungan, pulingan. Mga pulis sa ngalan, ikaw siya usa lang, kamo sila ang daghan, pulingan. Kung mali pa yun, ikaw mali pa yun, kitang duha mali pa yun. Siya mali pa yun, sila mali pa yun, kamong tanan mali pa yun. Mga pulis sa ngalan, ako kami kauban, kita duha magdungan, pulingan. Mga pulis sa ngalan, ikaw siya usa lang, kamo sila ang daghan, pulingan. Karon atong pagatun-an ang pantawo nga pulingan or personal pronoun. So unsa ang pantawo nga pulingan? Ang pantawo nga pulingan muna siya ang mga pulong nga atong gamiton puli sa ngalan sa tawo. So ang pantawo nga pulingan or pulingan na panawo na siya'y tulo ka matang. Una is ang unang panawo or first person, ikaduhang panawo or second person, o ikatulong panawo or third person. So, ang unang panawo or first person, ato ni siyang gamitan og ako og kami. So, ang ako, gamito na siya kung ang nagsulti mausad ang nagbuhat. So, pananglitan. Ako ang ikaduhang anak ni mama o papa. Ako ang nikanta sa singing contest. Sunod mao ang kami. Ang kami gamito na siya kung daghan o labaw sa usa ang nagbuhat o nagsulti. Pananglitan. Kami ang nanglimpyo sa balay. Kami ang nagdala og pagkaon. Ikaduhang panawo or second person, mao ni siya ang atong gamiton, ikaw og kamo. So ang ikaw, gamito na siya kung ang nagsulti gasangpit sa usa ka tawo nga kaistorya niya. So pananglitan, ikaw ang akong amigo. Ikaw ang akong lola. So, sunod ang kamo, muna siya'y gamiton kung sobra sa usa o daghan ang kaistorya sa nagsulti. Pananglitan, kamo ang akong kauban sa grupo. Kamo ang nisayaw sa plaza. Ikatulong panawo or third person. Ang atong gamiton ani mao ang siya og sila. So ang siya gamiton na siya nato kung ang gihulagway isa lamang ka tawo. Pananglitan, siya ang naggama sa mga dulaan. Siya ang akong ig-agaw. Sunod mao ang sila. Gamiton na siya nato kung ang gihulagway duha o daghan. Pananglitan, sila ang akong ginikanan. Sila ang akong apuhan. So daghang salamat sa pagpaminaw.